Sumala pa ni Sirach, Kapitulo 1, versikulo 28, pagmatinud-anon sa pagbansay sa imong relihiyon. Kung tinuod ka nga sakop sa iglesyang gitukod ni Kristo, ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kinahanglan kitang magmatinud-anon sa pagsunod sa pagbansay sa atong gitawag og tinuhuan. Unya, usa sa mga dako nga obligasyon o responsibilidad sa tanang mga sakop ni ining maong simbahan, siyempre pinakauna ang pagsimba sa Dios. Ngano man kay usa magud na sa tulo ka mga dagkong rason nganong gipa-exist niya ang tao. Tulo magud na: number 1, to love God; number 2, to worship God; number 3, to obey and serve God. So katong to love God mo ito yung number 1. Then siyempre ang imuhang pagsimba ang atong ang atoang pagpadayag sa tong gugma mo ni ang atoang tawag ini pagsimba ngadto kaniya. And siyempre ang simbahan Katoliko na ay sugo nga kinahanglan nato simbahon ang Ginoong Dios, ilabi na sa adlaw sa Ginoo, adlaw nga Domingo. So kung ato ka ng imis na nga butang, kung di nato nabuhaton ka ng maong butanga, Katoliko ka sa ngalan apan protestante kag kinaiya. Nganong Katoliko lang man kasangalan tungod kay binunyagan mga Katoliko, pero nganong protestante magkinaiya kay wala nato gibuhat o wala nimo gibuhat ang pagbansay sa ato ang gitawag relihiyon sa pagsimba sa Dios, pagsimba kang Kristo sa panahon sa adlaw gitawag og Domingo. Number 2, kuminatag kaluwasan. Di ba, maluwas pa ba gihapon? Maluwas din ng simba-simba. Di ba? Pero ang point na din na lisod manggani, maglisod pa manggani, maluwas kadtong naa nasulod sa simbahan Katolika. How much more kadtong naas gawas, di ba? Mas grabe gitong pait nga ang ilang kaluwasan tungod sa inong nagawa man sila grasya kasi may simbahon na dito. Wa man kay dili man na musukuan pa ba kanang ilahang gihimo nga simba ko di man na simba concert man na. Kay ang simba na ihalad nga dili madugo ang sakripisyo aron matuman tong giingon ni Propeta Malakias. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. Ug kana natuman na sa panahon sa Santos nga Misa. So kung dili ka mo simba, dita mo simba, tablara nga ato ang gidinay, wa nato gidawat ang Ginoo nga Kristo, wa nato gisimba ang Kristo nga maoy tag-iya ni ining mong simbahan na ug makahatag kanatong kaluwasan. So mo lang nga Katoliko lang kasingalan pero protestante ang imuhang gitawag og pagtuo. And lastly, madam, wala ko kabalo kung sa imuhang tawag ini nga pagtuo. Pag naa ka sa relihiyon nga tinuod, ginapaningkamutan ka pagtudlo kung unsa ang tawag ini nga kinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios nga nagtukod ni ining maong relihiyon. Kung magbuhat tag daotan atuan ang choice. Kung magbuhat tag maayo atuan ang choice. Kung choice nato, gipili nato nga mosunod ta kang Kristo, mosimba ta kang Kristo, mubanseta sa atong relihiyon, atuan ang gipili. Kaya ato amang gisubitan ang atong kagalingon ngadto sa Dios. Apan kung bisan pag naa ka sa tinuod nga iglesia, apan gipili nimo nga mahimo kang daotan, magbuhat kag mga butang supak sa kabubuton sa Dios, ikaw ni manubag sa Ginoo ni ana. Nga naman ikaw may nagpili. Di ba ikaw may nagpili? So kanang gingon nimo nga dili mo simba, sila nagpili nga dili sila mo simba, pero ang simbahan kanunay nagaampo ngadto sa Dios, ang simbahan kanunay nagaawhag nga buhaton ang pagbansay sa gitawag og pagtulunan or teaching sa relihiyon nga amo ang gitawag og gipasakupan. So mo na giingon nga ang Dios mihatag sa kaluwasan pinagi sa iglesia. So kinahanglan naton dawaton, in what way? Simbahon nato siya. Dawaton ang mga sakramento aron makadawat tag hingpit nga kaluwasan. Bisan pag gibargin na sa Dios ang kaluwasan ug di kita makuha, madin sa grasya gyapon ang atong kalag bisan pag naa kasulod sa simbahang gitukod ni Kristo. Bisan pag nakasulod, kung wa ta lang matinud-anon sa ato ang gibuhat, tablara nga ato ang baruganan sama sa mga dili Katoliko. Nahulog ba nga naon ta kasulod pero imong unahon ang imong gibuhat kadto magibuhat og unahon sa mga dili Katoliko. Kay ang tinuod na Katoliko maningkamot, butang atong term nga paningkamot kay mga dagma man ta, maningkamot sa pagtuman, maningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga gisubay sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Unta na nahatagan na kong tubag ang imuhang pangutana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page,
Kuya Apologist TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.